So, hello guys, may adlaw kaniyong tanan. So, nag-adventure trip ko diri sa Kabukiran. So, nindot kayo ang bukid sa basta probinsya. Kay green kayo ang palibot, dayong presko pa diyang hangin. So, kani di ay paingon di ko sa balay sa akong uyuan. So, mo kini ang manggiagian, gamay nga dalan. Pero magian naman og motor basta dili lang ting ulan. Dili po danlog ang dalan ba. So, nindot kaayo kay bisang bukid dere, pero kalsada naman po ang kadalanan. So, ni bukid sa Amlan ni siya dapita diri sa Negros Oriental. So, naa kayo bukid kani ilahang silingan ba. Way laing balay. So, mao ni siya. Pero ilang yuta diri katuning clay. So, bisag ulanon, manglapok, di kay mo tapot. So, mao ni siya din nay makita nga lunangan sa baka. Akarabaw di ay kuno pod baka. Ulunang ba ang baka? So, nindot kayo kay naay mga daghang kayong bisag kasagbutan pero nindot kayo kay mga green kayo.